kanang mangutana lang unta ko sir kung unsaon namo pagpahawa sa mga dili ingon nato nga nagpuyo sa among balay kay dugay-dugay man gud mi nawala didto pagbalik namo. Pastor, naa na may mga butang nga nanghitabo nga di maipaliwanag. Pastor, nakit-an lang ko ni imo number pastor og nanghinaot ko sa imo kung matubag, Pastor. Daghan salamat, Pastor. Si Jason ni sa Ormoc City, Liti. Salamat. Okay? So ako ikas-suggest sa imong dili ka kapapahawa niya na. Walay makapapahawa sa yawa. Gamhanan na sila. Gikan na siya sa langit, gihulog na sila paingon sa yuta. Tanaw na to ha. Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 12. Tungod niini paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo niini apan alaot kamo o yuta dagat kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot sanglit na sayod man siya nga hamubo lamang ang iyang panahon. So apil na siyang kasuko no ang mga kahibulungan. Now dili ka kapahawa niya na. Ang makapahawa niya na igsoon ang Dios ra gyud no. Ginamit kita unas tanan ang buhaton niya na igsuon, muduol usag ka og mga ato nga mga magbubuhat aron magiyahan taon siya angay nato pagabuhaton niini. Kay musugot tag madili ang Biblia nag-ingon ang Dios dinhi sa Henesis Kapitulo 1, gipiyal na kanang tanan gipiyal na sa tao. Walay labot ang yawa niya na igsuon. Sa tao na gipiyal ang mga butang. Kung imong tanawon igsuon nga, si for example, nag-ingon pamanggani ang Dios ni og mingon ang Dios tanawa, gihatagan ko kamo sa tanang balili nga nagahatag og binhi og uban pa nga mga impormasyon. Usa gingon di, gihatagan ko kamo sa unsa sa balili. So meaning to say, gipiyal sa Dios sa tao kining mga butanga. Na karon kung adunay yawa igsuon, duol mo sa inyong district pastor o pastor unya paghimo mo og mga butang nga ikalitpay at tubangan sa Ginoo, pwede mo diha maghimo og pagsimba, pwede mo magampo alang niya na kay wala may laing ngalan igsuon nga makapapahawa sa yawa. Ang ngalan ra magyud ni Jesus Christ. Napamagay uban nga nagpahawa og yawa gigamit ang ngalan ni Jesus Christ apan wala magsubay sa kabubuton, no? So meaning to say kung imong tan-awon ang makapahawa gyud sa ngalan ni Jesus Christ, mao gyud si kining Jesus Christ mo nagingon sa Mateo Kapitulo 7 bersikulo 21, 22 ug 23 na ay usa ka example diha nga nagingon pa mo siya nga nagaabog kami og yawa pinaagi sa imong ngalan. So gigamit gyud di ay ang ngalan ni Jesus Christ aron sa pag-abog sa yawa. Kung imong tan-awon sa igsoon dinhi sa balaang kasulatan, si Jesus Christ nag-abog sa mga yawa. Kabantay kamo igsoon ni atong usa ka tawo nga grabe ka kusgan. Unya gikaistorya ni Jesus Christ ang mao nga mga espiritu to adidto. Unya ang espiritu nananghid nga moadto sila sa mga baboy. Unya niadto sila sa baboy, unya ang baboy miampak didto sa pangpang. Minito sa imong makita nga si Jesus Christ makaabog sa yawa. So gamito nato ang ngalan ni Jesus Christ igsuon aron sa pag-abog usag sa mga yawa. Of course, magpa-assist mo sa church, no? Magpa-assist ta sa church.